What's up mga kaamaw? Naman sa mi karon iyang kanta Bisaya nya akong Tagalogon kay Tagalogon may po may guys. ko mo Tagalog ba yan? Sus kamo. Ug namoy Tagalog nga masabti doula lang ko. Nara ko sa proper kanton. Sige sige to. Tagalog ah. Tagalog po. Sus. Ano mo dahil sayo na ng Tagalog? Dili sayon. Hindi sayon. Nga hikalimtan ka. Nakalimutan ka. Ang tod karon. Hanggang ngayon Ako nagpaabot pa. naghihintay pa rin. Nga mahibalik pang kagapunta. Babalik ang nakaraan nating dalawa. Isan pa kung ako hikalimtan mo na. Kahit pa na kinalimutan mo pa ako. Ay sus ba? Kanta ni! Lain Kanta abot. ni! Lain abot. Sabaan. Kanta ni! Saba ka nung ganun Pasko mo Sabay na nga, nakadari ka. Mas kaliburan. Buang na. Lingkod ko. Naman ka dire karon. Pasko na nagay. Ang- lagi ni Rupungos ki. Iyang kanta nga Bisaya atong Tagalogon. Ay, nanaon nila. Oh, sige. Padayon ta. Kay na si Boy Bahaw. Ang problema kasi da nga bahaw gidala-dala. Bahoy, may bahoy. Mali bugas. Boy Bahaw. Hurot na kanon ron. Sige. Silingan guys. Oh. Kuros na ta, kuros. Chorus. Nakita ko karon. Nakikita ko ngayon. Ako nakita. Ay, garo sa'yo, may mo. Ang kahimtang mo. Ang nakaraan mo. Kalagayan mo. Dahil. Lahira jud. Sa ako pa ang kauban mo. Hindi ragyod. Inakala nga ikaw ang kasama ko. Mali. Ay, sigsama niya. Kanta lang dia. Sa akong kiliran pagkamalipayon mo. Nasya sa akong likod. Napakasaya mo. Asa akong kilid. Balik. Sayang rin mo. O ako niya nagandong nga balikon mo. Ako ngayon naghihintay sa iyong pagbabalik. Ikaw mo balik ka na. Ay, anday mo nag-ibisaya. Bisan pa kung may lain ka na karon. Kahit pa may ibang mahal ka na ngayon. Ikaw lang gihapon ang higugmaon. Ikaw pa rin ang mamahalin ko. Bisan pa ug kasakit lang ang maangkon. Kahit pa ang masakit na nadangatan ko. Ay, katawa niya, kanta lang niya. Basta malipay ka at tanan akong dawato. Mira eh. Ang lanang dawaton basta't maging masaya ka lang. Ay, masih katawa dia. Sana guys. Kasamputan na sila. Kasambot mo. Samtala ninyo guys kay para mawag yung mga stress. Tupir, butan na ito. Kasabot pa. Per! Sambot ka, Per! Pagkaamawa. Ikaw, Ruben, Pacquiao, sabot ka!
Oh, bibig ka dahil, shout out. Kasabot ko na ito mga Sabot mo viewers na ya. guys, kasabot ko. Jan Dilmar de la Cruz, kasabot ka. Tando, nintando. Sige. Si Michael, kasabot mo ka na siya? Maiko, Maiko. Gio Mourinho, kasabot ka. Ana si Alan Grisa, kasabot mo rin. Bawala, kasabot pa kasana siya. Sabot mo rin. Ang problema si Melvin. Sabot mo. Nakasabot ba ka si Melvin?